Crime In Report. Gitinguha sa Mandawi City Police Office kun MCPO ang pag-upgrade gikan sa Class C ngadto sa Class B aron masulbad ang kakuwang sa pulis ug operational resources sa dakbayan. Matud ni Polcom 7 Director Maximo Lasaka, ang reclassification makapadugang sa ihap sa mga pulis gikan sa 547 ngadto sa kapin 800. Kini makalig-on sa police visibility ug response sa tibuok Mandawi. Subay sa standards sa Napolcom, ang reclassification kinahanglan moagi sa upat ka kriteria: gidaghanon sa populasyon, lokal nga kita, gitas-on sa teritoryo ug kadakon sa yuta. Apan, kapila na napakya sa Mandawi nga maabot ang threshold sa populasyon tungod sa mga transient workers nga moanhilang sa dakbayan aron manarbaho. Apan, wa sila giapil sa opisyal nga census. Gisaad sa Napolcom ang suporta sa MCPO alang sa reclassification subay sa Republic Act 8551 o Philippine National Police Reform and Reorganization Act of 1998. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.